Nagkadool na ang koronasyon sa Miss Universe Philippines 2021 kung nasa opisyal na gila ang mga kandidata sa top 30 nga gilakipan sa representante sa Misamis Oriental nga si Miss Jella Grace Falconer. Usa ka video presentation ang opisyal nga gipagawa sa beauty pageant sa YouTube channel kundi gibida ni Miss Falconer ang nindot patsyada nga talan-awon sa Misamis Oriental. Wala magpalupig sa maong indigay sa kaanyag si Miss Falconer ug iyang gipasigarbo ang mga hiyas nga nasa lalawigan lamang sa Misamis Oriental makit-an sa nasyonal ug internasyonal nga tigpanan-aw. Nunot kini sa gilunsad sa Miss Universe Philippines Organization ang pagpakita sa mga kandidata sa ilang mga girepresentahan nga mga dapit pinaagi sa paghimo og promotional videos nga dili mo menos sa 3 minutos. Tumong sa maong inisyatiba sa organisasyon ang pagpromotar sa turismo sa nasod pinaagi sa mga kandidata aron makita sa tibuok kalibutan ang ilang syudad o probinsya nga girepresentahan. Wala na palupig si Miss Falconer sa pagpakita sa mga tourist destinations sa Misamis Oriental sa iyang video iyang gi-feature ang nindot nga mga waterfalls o cold springs sa probinsya, lakip ang breathtaking mountain view sa Claveria, Misamis Oriental Tourism Complex and Botanical Garden, ang lasang sa Initaw ug ang limpyo nga mga coastlines sa Lagindingan lakip na ang Aquamarine Park. Sa video nga gipakita ni Miss Falconer sa tibuok kalibutan, nakita ko unsa kanindot og kabulahan ang lalawigan sa Misamis Oriental tungod sa mga grasya sa kinaiyahan nga gihatag sa kahitasan. Mapasigarbuhon si Governor Bambi Mano sa paglantaw sa katahom sa lalawigan nga iyang gipaningkamutan nga mapalambo sulod sa iyang pamunuan ug ang representasyon ni Miss Falconer sa national nga kompetisyon dako kaayo og tabang nga sa umaabot dagsaon sa international ug local nga turista ang lalawigan gumikan sa dili kalimod nga kaanindot ug katahom sa mga hiyas nga sa Misamis Oriental lamang masaksihan. Kauban si Benboy Bagin sa kamera, ako si Lambo Danny Obsiama Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.